Ora sila, te. Yawas, kana usa ka babae ba ako man ang mangod. Haya. Haya. Mahayang li ka ron. Kani nami kay tanron chat. Uy, asa ka? Mulakaw. Kani do na niyo. Saan man ako ni? Di ba need ni nimo? Sinid na ako di makumungwag man nakasilingan dili man dira. Asa man di ay ka? Ngano di makamagdagbayong? Sa muka ning bayhanan na tagay pud daw tag di mangwag manok sa silingan no nya padak-a pud ng mga manok nila. Mag-chat ko kauban akong barkada. Oh. Pila man ni? Oh. Kamot. Ayaw ko sa muka mag-inom karong adlaw ha. Oh. Ayaw chat sa kuha samtang gainom isang barkada. Sus, di magool. Kani ra man Oh. sa tamay condition. Ayaw ko kapasa, ayaw ko pa kaulawi nga pasapason ko dito ha. Abi pa lang under ko nimo. Pila man na. Oh, kana. Kulang pa. Oh. Pagpuyo ra diri sa balay ha. Okay ra ka ng kwarta ha. Syaro magsinamok pa ka sa kuha nga perti na nandagana nya adto na ko. Sige. Mayo. Ah, okay ra mag-inom. Kay na may gibilin, so okay ra kaayo. Gaya pa ng mga tawhana. Uy, uhaw na kayo. Sugda na siguro ni nako ba? Pre! Ay, puti kamay. Naguna-una naman kag shot dira ha. Uhaw na kayo, pre. Uy. Grabe, wa jud ka nakapaabot sa kuha. Uhaw na kayo. Mura jud ikaw nagpalitan ning beer ba? Sinsa na gid kayo, pre. Perti ng uhawa, dugay magid kayo ka ba? Di man ko kay ko ingon dugay kayo ba kablo na ka sa kuha basta mag-inom manot brush pa. Pero, ay sa pre, ano manot brush pa man ka nga mag-inom, magyapon ta, manimaho, magyapon ni mong baba. Buwa jud nimo, pre. Uy, what if be? What if? Nag-inom ta diri ah. Oh. Ya nay chika mo agi. Oh, pino. At least smooth. Humot pa katong Right, bawa kay o ka, kan pre, ba ba? Colgate ba? Ya sa man niya kuha na ni. Oh, mo na na. Mo na na. Kinsa may kauban na to mutagay ron, pre? Butangan ni asa na to sa paring Jeffrey. Kinsa? Paring Jeffrey ba? Siyempre nga banang queen eh. Oh, kato ba? Nung gwapo kayo. What gimbitan ni mag-inom dire? Ay, oo, oy. Terus gawan mo pre, imbita-imbita man ka to niya. Okay ra man gud to, pre. Wa man to'y problema. Para naman ko. Pre, dali na dire, pre. Lingkod na dire. Ay, wala. Ay, puti kamay nga nung katagay mo una-una ba? Uhaw na kayo, pre, oy. Ay sa. Pamilyar tong hala ba? Ay. Ay. Pre, pa kumpare mo din mo ni pre. Oh, kumpare Ah, na ako, pare, pare na po na ko ni. Ah, Puti mao po di ay. kamay. Kaila mo ko ani, pre? Kanang tawhana, pre. Ilaado kay na nga tirador manok sa silingan. Mas gatokan ko na. Nanay taas sa ako ah. Ako hiniktan hapit yun nahurot ba? Grabe. Sa una raman to ba nagbago naman ko ron? Ay sus, pre. Ay naman ang atraso-atraso, pre. Ang importante karon maglingaw ta. O gyud sa una raman ko to ba nagbago naman ko. Ikaw nagbago na ka. Sige gabi, Oy, oy, mo sa ni. Sorry, day. Ah, Init init. yung ulo ba? Init yung ulo. Medyo pabugnaw. Init yung istorya. Oh, shut na. Time pa, pre. Sure gud mo nga mag-inom ta, pre. Basin pangapason mo ha. Ikaw ni asawa, siya ni uyab. Basin ako'y maipit ani ha. Dala ko yung asawa pero andir mo to sa kuha. Sus ay nagka-problema pre kay kato kong uyab. Wa jud to'y problema bayhana. Tawhana pero ay sa ba? Kinsa di uyab nimo buanga ka? Patay. Oh no. Ngapas ang duha. Ay, ora sila, te. Ni apas pa man nga. Nagsapot naman mi kaganina ba? Tanawa, gipang-apas lagi mo. Ipit ko aning trabaho aba. O, di ay. Basta pre, ug magkinaunsa wa ko'y salaan niya. Yawas, kana usa ka babae ba ako man ang mangod. Haya. Haya. Mahayang li ka ron. Magyawag ito mong duha gipang-apas nagali mo. Oh. Naara day mo dani, ha? Ay dam dam, wa jud ko'y labot ani dam. Sila gyud nang hagit sa ako Nakakalitan adam. naman mo. Ano ni apas pa man ka nga gitagaan naman ti kag kwarta? Han, nanangin ba ko nimo og tarong? Sus, mo gyud problema og magtagay-tagay mo dani. Oh, nagdama gani kog isa ka kiss. Oh, basin mapingis mo ba? Ay, sakto ga jud te kay gadakog manok pangpulutan ba para lamig tagay. Ayahaya ba ning duha? Bang suportahan sa ilang mga asawa. Ah, sa atua pa di ka masuko kung maginom-inom mi diri ah. Nga namang bawalan kong sabayan, di hatagi ka eh. Ha, sa imo sa ate. Wow, lalamiya mo dali lechon nga manok ko mo ni atong pulutan. Pero ay sa ay sa ay sa ay sa. Di sa ama ka nagmanok gilitson manok nimo Clyde. Hala, nagkuha day kog isa ka manok sa ato ah. Ay, puti ka may daan ko malagi kamo duha nag-ana na gyud mo ba? Kanan na jud mo. Ay, sinsya na gud pangpulutan, di ba pangpulutan lang pre. Pangulutan na Pangulutan nga hybrid kaayo na ba? Na, hybrid ni pre. Pait kay ning unod pre ba kay hybrid. Ay, mga kasuko na tilawi yaw say lami mo lechon si Clyde. Dili lagi ko ako'y nagpatuktok ana nya patilawon ko nimo. Ah, ako na lang ni. Ay na, sige na lagi na Ay, magtagay na ta. Ah, magtagay na. Gayan, Wa may likuranan, sabak na lang ka. Are, sabak na diri ah. Yo may baso, tungaba na lang. Asas ko tungabon. Let's go, trabaho aga paris-paris naman mo diri ah. Asal man ka? Uli na lang ko eh. Paris-paris naman mo. Asa man imo asawa? Papasa po diri ba? Pasa wala ko asawa eh. Ah, Ah, Ayo, ayo naman, ayo, ayo ni ya, ya.